Happy 70k subscribers, Mama Inday Kapkap. Happy 70k subscriber, Mama Inday Kabkab. Happy 70k subscriber, Mama Inday Kabkab. Happy 70k subscriber, Mama Inday Kabkab. Happy 76k subscriber. Mahal ko ang Inday Kabkab. Kira na nag-advance mo ko og 6K. Soy! Thank you so much 70k subscribers. Hi, hello mga bay. Kumusta mong tanan din ha? Gusto lang ko magpasalamat sa tanang suporta ninyo sa ako sa walay hunan yung suporta. Og happy 70,000 subscribers. Thank you so much. Salamat sa inyong tanan, sa tanan nga nag-subscribe sa akong YouTube channel. Thank you so much. Tanan mo, parte mo sa ako ang sa ako ang lakaw sa panahon karon sa kalibutan sa YouTube. Thank you so much. Time sa ato sa aning butangag alibi kay uyog. Okay. So karong adlaw mga bay na ako'y bisitahon nga tulo ka pamilya nga angayan nato nga tagaan o gamayng grasya. No, una na mo nga atuon si ate kato bitaw akong gi-share diha nga katong nagkurog-kurog ato tong tabangan si ate nya ikaduha si nanay mo ni ang kananay ambi ang bugas ya muna atong ihatag kay lola aswata lang ba ayo tanan so mahatag ta ni lola og 5 ka kilo nga bugas basta lagi nya muhatag sad ta ni lola og kaning adult diaper kay need na daw niya ang adult diaper no. So muhatag ta og pila man ni ka buksod napo ka adult diaper no ni lola. Dayon hatag sad ta gatas saka dosina man siguro ni. O sa kadusinang gatas. Muhatag sa tag usa ka pack nga Quaker Oats ni lola. Nya sa ka bundle ba sa kaputos nga Skyflakes no para makuha ni kuya ni lola mata sa tag energy ni lola energy nya di atay mga dilata dire na ready to eat na ni itong ihatag ni lola natay wow ulam dayon 555 tuna o kaning biplog na itong ihatag ni lola nya naay tulo ka buok noodles chicken and beef unsay gusto ni lola ara atong para kay lola ra ni siya mga bay nya tagaan sad nato si lola og pangkuan pang sabon no tag safeguard nya happy kay gusto na ko nga bisag unsa nga mga pagsulay nato sa kalibutan kailangan happy pagit ka happy makabok happy okay nya naa sad tay wings kabisan unsa pa man ang mga hagit sa kinabuhi kuminti lagi ta mo lupat wings okay nya naa sad tay saka kuan nga sabon saka bareta o syempre tagaan sa si lola og alcohol mao ni ang akong ihatag ni lola mo ni siya dayon time sa akang ate ako na ning ipang bahin wait sa mga ba okay so naa dito ang kang lola tanan mga bay no o karon si ate na sad atong tagaan muna akong ihatag ni ate 5 ka kilo nga bukas nya naapod si ate asa mang alcohol ani day naman ni alcohol day asang alcohol ani day kana iya ambiya kanang naipanit ngano wa man imong gibutang diri you open oh my god why Bibi, silang to. dagay ko dito kuan murag wa naman dagay
Sige, wa man kanina kuan. wala na nakuhaan. Wala ra. 5 ka kilong bugas. Napunta ihatag energy ni ate. O Bear Brand. Hatag sa tag Skyflex sa ka bundle. Nya mo lang gihapon. Noodles tulo-tulo because I love you. So, dara. May na lang bahala ginagmay. Kung matabang. Nya naasad tay mga dilata para kang ate. Oh, natay mga dilata families, wow ulam, itlog. Ulam families. Okay, dayon naatay health and beauty sad nga ihatag. Saka kuan nga sabon, saka bareta. Nya safeguard sabno, alcohol. Siyempre happy. Para happy tanan sa kaya. Nga naman na, iyak lagi kalutaw. Siyempre, tulo ka buhok wings. Yes, I love you. Okay. Yan, manatay panghatag ni ate. Yan, napakoy usak katagaan kay na ay nagpahabol. So, maura dyan niya akong nakaya. Nanay, kuan si kuya, si papa nga kuan. 3 ka kilo. Kuya, iambi ng brown niya. O, naay usa ka anak nako sa YouTube, nakadaog siya og worth 500 sa ako nga ako ra daw bahala unsay ako puston. So akong giputos 3 ka kilong bugas, kanisad, Skyflex, nya di ay kuan kanang Alaska noodles. So mo sad niya ang iyang ihatag dito. O kaning bugas, mo ni ang iyaha. Iyahang daog ni sa akong padula. Napay usaya ang biya kanang blue. Blue nga silupin. Pang irog sa ana. Kay aron ni ko ano mo. Basta. Kuha ambi na 3 ka kilong bugas. Oh, napay 3 ka kilo mga bay no. Oh, naasa tay kuan diri. Noodles gihapon. Ang ilang inahan ani kay nawad-an daw buot. Nya nanagpo na lang ang mga anak. Nasa tay ihatag nga. Kuan ready to open na ni siya. Atong ihatag no. Nasa tay sabon diri safeguard mo lang gihapon. So mo ni tanan atong ipanghatag karon mga bay. Oh. Sige na kuya. Okay, daghang salamat ninyong tanan. Og maayong Pasko. Og malaom mong bagong tuig ka natong tanan. Mura ni akong way of thanksgiving kay ang pagpasalamat nato sa atong labang gamhanan nga mahan dili lang sa pag-adto sa simbahan o paghatag og hala dito, pwede sab ang paghatag sa atong mga kaigsuonan dinha sa kadalanan o sa atong mga kasilinganan nga angayang tabangan. O daghan pa maagi sa pagtabang kay bawo na mo ana kung maglakaw-lakaw mo sa kadalanan amoy makita nga mga luoy kaayo, sige atong dagan bisa ginagmay pamaagi. So daghang salamat o God bless natong tanan. Bye bye.